Kinsa ka ang magmadaugon, ang dautan o ang maayo? Kaysa karon diri sa kalibutan kung imong makita no, kung mubuhat ka og maayo, daghan kaayong kritiko. Kung mubuhat ka og dautan, dili kayo sila makabuylo. Ngano kaha ni? Sa ako personally mao na akong nakita. Kung magbuhat ka og maayo nga para sa Ginoo, daghan kaayo kang kritiko og daghan nga makigdebate nimo. Kung ang usa ka tawo kanunay nga nangandoy sa Ginoo, kanunay nagahisgot og Biblia, kanunay nagahisgot og langit, ay daghan gyud kaayong kritiko, di gid malikayan. Pero gani og namaligya og syabo, namaligya og illegal, wala gyud mo kritik basta-basta. Ngano ka ni? Psychologically effective ang kaisog sa kalibutan nga mahadlok ang mga kritiko nga sila balikan. Ingana gyud kalisod sulbaron ang problema sa kalibutan. Kani real talk dili gid nato pwede nga direktahon sa pagsulbad ang usa ka problema, ilabi na kung dunay kalambigitan ang mga dagkong kriminal nga mga grupo. Ilabi na kung dunay kakayahan o dunay kwarta. Tungod kay ang kalibutan gipatuyok-tuyok man sa kwarta. So sa mga dagkong negosyante diha, shout out sa inyo. Advantage gyud mo. Ang hustisya tama lang og patas kini. Apan ang proseso nagkinahanglan gyud og kwarta. Maglisod man in town kag file og kaso kung wa kay kwarta. Unsa man nimo in town pagduol ngadto sa husgado kung wala kay pamilite. Og unsaon man sad nimo pag-convince ang mga tawo nga mo-witness nga dapig kanimo kung wala kay ikahatag kanilang pamasahe o bisan na lamang sa mga pagkaon. Dili man kana moingon nga sila ang modala og mga pagkaon ngadto sa korte og mo-absent sa ilang trabaho, maningil man na og tabang nimo. Dili gyud malikayan, di ba? Mao na siyang gitawag reality sa kalibutan og dili na pwede nga basta-basta nato nga masulbad. Ang kasulbaran niya na maigsuon isa lang. Dili ka mo engage og problema. Mulikay ka sa mga kasamo, kagubot, o dili nimo hatagag bili ang mga tao nga agresibo, nga mohagit, og mohatag og dalan kanimo nga magkaproblema ka. Nga posibleng mosangpot ngadto sa legalidad nga mga proseso. Kana siya mga igsuon, isa ka na ka-experience sa kinabuhi sa tao. Og dili gyud pwede nga moingon ta nga naay balaod, magsalig na lang ta kay dunay proseso, naa ako sa tama. Bisan pag naa ka sa tama, pag-abot sa proseso sa husgado, ay problema gihapon na oy dili basta-basta. Unang-una, kung wala kay kwarta, nag-construction ka, unya duna kay legal nga problema. Unya ipatawag ka sa korte para moatubang ka didto bisan pag kumpleto kag ebidensya. Kung moadto ka didto di man kasilduhan sa imong amo, so absent ka. Kung doon na kay pamilya nga nabilin, wa kay ikapakaon pagkaugma kay wa man kakatrabaho. Di ba? Mao na ang kalisod. So mga igsuon, paalala lang sa atong tanan, kung mahimo jud di jud maayo maka-engage og kaning problema. Mauna nga sa laktod nga pagkasulti gikinahanglan nato ang pakikisama. Makisama ta sa atong isig ka tawo. Makibagay. Kinahanglan mga igsuon nga bisan pag moingon ta mga igala nga muragan si kusbitan ini. Pasagdi na. Padayon ka sa imong pagpaningkamot. Oy murag giloko man ini, murag wadi ni makatarunganon, naa man kos katarungan. Kinahanglan nga mo voice out ko. Dili sa tanang panahon nga basta-basta ka mag voice out kay naa ka sa katarungan. Kay dili tanan nga naa sa katarungan lamang. Mo na hinumduman nato. Lisod kay mangitag kwarta ro panahon na. Apan dali ra kay gastuhon ang kwarta. Ang atong pamugas, ang atong problema sa panimalay. Unya mo engage pa kita sa problema. Moingon pudayon ang uban nga kana mga dagkong mga kurakot ng mga tao, mga unsa nga klase, negosyante, politiko, o trabahante sa gobyerno, o mga simpleng tao nga dunay mga diskarte, mga kwartahan. Dili lagi basta-basta sila madutlan. Madutlan man gud na sila gud in town, oy. Ang problema lang, ang mga kabus og walay kwarta, dili naman na kaayo makabuylo sa pagpanumbong kay naglisod pa man in town nagbugas para ugma. Di ba? Unya nganong dali ra man kaayo i-critic ang mga tao ilabi na kung walay kakayahan nga mo response. Siyempre,
dili man sila mahadlok. Pero kung mga ilado o kwartahan, hadlok man ka. Unang-una, naa sila'y kaya sa pakiga lantugi kanimo kay naa sila'y kwarta, di sila maglisod. Mao na siya nga sa ato karon no, maglibog ta kung kinsa gyud ang tinuod mo daog aning kalibutan na. Ang maayo o ang dautan. Kay bisan pag unsa nimo kaayo, unya wala gid kaya mo, wala gid ka gihapoy mahimo. Bisan pag unsa nimo kadautan, kung doon na kay kakayahan, medyo malangan-langan pagyud gamay ang mga posibleng proseso nga makigbato kanimo. So lamang-lamang jud og naay kwarta no. Tinuod ba na? Bag naa kay kwarta, siyempre dili gyud ka alanganin. Mao nang kailangan kita maningkamot nga makakwarta, mo engage ta ginagmayng negosyo, hinay-hinay nga mukamang, i-priority nato atong kaugalingon. Dili nato i-priority ang uban. Kay wala gyud laing motabang nato kita ra sa atong kaugalingon pag abot sa katapusan.